I move to declare a state of calamity for the entire city of Cebu. Mr. Chair. Who will second? Seconded by MCWD. Gipaubos na sa state of calamity ang tibok syudad sa Sugbo karong Biyernes, Hulyo 18, subay sa epekto sa pagkusog sa habagat dala sa bagyong Krising. Ang maong desisyon nakabot sa Disaster Council atol sa gipahigayong emergency meeting sa Cebu City Hall. Mipasalig ang in-house weather specialist sa City Hall, former Pag-asa Visayas Director Oscar Tabada, nga positibo ang ilang paglantaw sa kahimtang sa panahon. Gipasabot ni Tabada nga anaa sa light to moderate rains ang hayan nga masinati sa umaabot nga mga adlaw dinhi sa Dakbayan. Apan gipahimugatan ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga bisan pag muhinay na ang ulan sa syudad, dili gihapon angay mo kumpiyansa o gikinahanglan nga pangandaman ilabi na ang pagbaha. What we're going to do karon i-declare nato as calamity ang city so that we can do whatever we can do, especially sa paghimo og mga preparasyon like the silting, the clogging, o niya ang kaning na areas nga kanang nga wall nga nabungkag, so ato nang ma-repair, no, na everybody is actually alert. Nagkanayon sab si Archival nga gawa sa desilting og declogging sa mga critical nga waterways sa Dakbayan, misugyot sab siya nga kinahanglan 24/7 sab ang radio communication line sa City Command Center. Gani ang chairperson sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO, Konsehal Dave Tumulak, bidetalye sa ilang protocol sa mga emerhensiya sama sa baha. Pasalamat lang sa mga naglabay ng mga adlaw, why casualty, why nasamad, and the city government extend assistance right away. Standard protocol na ni sa Cebu City Government. By the time nga dunay mas stranded passengers, buses will deploy automatically to assist our passengers. Second, if by the time og dunay mga flooding, City Traffic Management Office mo deploy din sa ilahang mga traffic enforcers, and then the DSWS mag-prepare na sila daan ng food packs. Mga bata nga nagpatong sa lamisa, samtang niabot na kutob-tuhod ang baha dala sa kusog nga ulan, ug ang pagpabakwit sa mga maestra sa ilang mga estudyante paingon sa elevated portion sa ilang building paglikay sa baha. Mao kini ang sitwasyon nga nahiaguman sa mga tinun-an ug mga magtutudlo sa Mabolo Elementary School niadtong Miyerkules, Hulyo 16. Asoy sa principal sa maong eskwelahan, Rosario Palangka, nakugang siya sa kadali sa pagsaka sa tubig baha sa ilang tunghaan. Dugang niya nga labing unang higayon kini nga nakasulod gyud ang baha sa ilang mga classroom. Saka na ang kuan kanamurag ni ingon ang mga teachers, ma'am, na nagyutubig. Inko bakwit dayon mo kay mga bata unya off dayon ang mga kuan katong nga anang sa outlet kanang mga electric fan nga gisaksak off dayon kay Kuya Wanta, then saka mo sa second floor or ang uban ari lang sa cultural kay di man ni maabtan diri tubig. Sa una mo baha gyud kuno pero dili ingon adto kataas. Bahal ka nang murag usa ka dangaw lang nana kataas. Ang karon kay ni grabe gyud. Nagkanayon sab si Palangka sa kabag-uhan silang protocol in kaso mobalik ang ingon adtong kusog nga pag-uwan aron siguradong luwas ang ilang mga estudyante. No, nagplano mi sa mga teachers labi na akong DRR team nga ato yung ikuan labi na kaming among General Assembly nga ako ikuan sa mga parents if ever kanang lain gyud gani ang panahon kay lain mo situation ang mga sitios na flooding nga kuan nga inaana gani kamo nalay kuan sa inyong mga bata nga safe sila dili na lang pa eskwelahon. Gipangutana sab sa MyTV Cebu News Team ang mayor siyang reaksyon kabahin sa nahitabong pagbaha sa Mabolo Elementary School. Sulbad ni Archival mao ang declogging sa Mabolo Creek o ang sapa duol sa maong tunghaan. Ato ginang i-declog yun din ha. Mo nay usas mga areas kinahanglan. Kana magong Mabolo Creek, sumpay na dito sa dagat yun, no? Nga duol ra. Di pa sa ubang sapa, nga layo-layo ang iyang gitungdan. Kani siya, duol-duol gini siya sa baba sa dagat. The moment nga mahimong usaka or mo high tide, di good ka flow ang tubig padong sa dagat. This will be tackled during your emergency meeting tomorrow. Yes, either tomorrow or karong hapon. Dugang ni Archival padayon ng ilang monitoring sa kahimtang sa panahon aron masayran kung mabalik na ba sa face-to-face ang mga klase o magpabiling suspended tungod sa pag-ulan. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.